Yes, dili po ko mo awit sa itong mga awit binisaya. Karang gabi una, naday ko i-greet nga naminaw karon mo nag-request aning kantaha. Ang among mga silingan diha nga naa sa GMA nga. Why pabor-pabor? Why pabor-pabor nga si Achilles. O ang ako ang mga silingan na mo ni maaptikon diha sa apas. Huwag katoy mong kaila John nga Kung hingan sinini og bastatas pagkalami sa pansit nito. pwede katoy mong kaila John hingan og dibi na paraiso kailam kato nimo. Yes, si Divina Paraisong nadi ang taon sa among panimalay nga. Nga namin niyo ato imong amigo Naminyo nga sa- sikat kayo nga taga CCTN John Ang si Villarta. June Villarta. So, awit para ninyo diha sa taga Back GMA ni Achilles ug ni Joseph Pipito. Mga pani sa kagahapon ta paklion handong matud mo kalimtan ta ngano ba lingiun pa mga lama hanap na tunog na silot sa panahon tanan na bala nanganod ito apat kaon ko ang panuntuan mo ako yagat mo nagsaklay kanimo bisan awang na ang dukan karon katungkog matang June Villarta mga kabrigada. Salamat ka June, may gabi dia nila di Nakadawat mag-award. Wala na ko gikuan, wala na ko gikuan.